Samtang mga kapuso atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Giangkon sa interim official sa Cagayan de Oro City Water District kon Caudi nga naglisod sila pagsulbad sa non-revenue water o mga nasayang nga tubig tungod sa leakage. Apan ilagid kunon tutukan ang pagsulbad niini. Ani ang report. Upat ka bulan, human ang takeover sa Local Water Utilities Administration o LUA sa Cagayan de Oro City Water District o Caudi. Aminado ang interim official sa Cagayan de Oro City Water District nga naglisod sila pagsulbad sa non-revenue water o mga nasayang nga tubig tungod sa leakage. Kini tungod matud pa sa kadugayon na sa mga linya sa tubig. Base sa ilang pagtuon, anaa sa dulan 50 ka tuig ang ubang linya sa tubig sa dakong bahin sa syudad. Gani, ang ubang linya mambuto na tungod sa kadugayon ug kinisab matud pa ang hinungdan sa non-revenue water sa Caudi. Wala na mi atubang pa sa kamera si Interim General Manager Fermin Harales. Apan pagbutyag niya nga sa sulod sa upat ka bulan nga takeover sa LUA ngadto sa Caudi, nakatutok gihapon sila sa pagsulbad sa non-revenue water. Sa ilang 5-year developmental plan, magkinahanglan kuno ang Caudi og kapin 1 billion pesos alang sa rehabilitation o replacement sa mga tubo, lakip na pagmontar og water storage facilities. Gani, usa ka water security summit ang himuon sa Caudi aron mapasabot sa LGU og sa katawhan ang problema og solusyon kalabot niini og uban pang issue alang sa Caudi. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.